Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Tininuod tong iyang kasuko o pamasangil sa imong lulo nga ungo. Laliman ka. Gikuhaan sa imong lulo o kasing-kasing ang iyang apo. Pero, ganun mo mamaprisos lolo? Wa pa masab ko makabati og ungo nga napriso abay dyan ni. Bitaw no. Ay, nagduda naman noon ko abay nga tinuod yun nga ungo si lolo. Ug mukaon siyang tao. Ay, bayoy, istorya raman yun ang ungo, bayoy. Yung imo ra katos tiguwang ang iyang pasangil sa akong apuhan. Ano sa ko mo kay siya? Pagkaibaw niya nga apo ko ni Lolo Pilo nga ungo. Doon na nagitingali na rason abay. Unsa may rason? Aw, mauna ang atong sutaon kung tinuod pag yun nga ungo ang imong lolo. Ay, nagmahay na nung kuda. Saon sa man? Nagmahay ko kung ganong nangita pa tas kaliwat sa mga berdin. Unya bay, unsa may imong huna-huna ron? Si Lula. Nakaila kay siya ni Lolo Pilo. Busa. Siya ang atong tutukan. Ha? Mana? Ato siyang tutukan. Unsa? Ang bata ay. Migawas silang payag. Unsa may imong plano sa bata, ha? Abay. Ikay pag-amiga niya. Hatagi ni kwarta. Ha? Klaro kayo nagliso na sila oh. Busa. Ang bata ang atong suuron. Sige. Klaro kayo. Dunay tao nga nag-uli sa lungon sa ilawom sa Nitso, di ba? Oh, boss. Klaro gid kaayo. Kay gisiminto na magbalik. Animal. Boss, kalma lang. Twa! Magsusi ko diri kon kinsa ang nag-uli sa lungon sa Nitso. O sige, Ako'y bahala, boss. Bye. Bisa nun sawan. Way laing mo uli sa lungon gawas nila ni Johnny. Kay sila ang nagbantay din sa sementeryo. At doon ko sila sa ilang payag. Kinahanglang suonon ako si Johnny. Inday. Ate. Ay gadlok na ako, day. Di man ko pulis. Di sa pulis ang akong kaubang lalaki. Butan man siya. Patagan man gani kaniya o kwarta, o. Kwarta? Kaila ka kung pila ning kwarta, ha? O sa kalipo man na. Gusto ka? Usa ni kalibo. Og ako ni inghatag nimo kung makig-ami ka na kanako. Ha? Buutan man nas Kuya Chani nimo. Di man may mananakop, day. Muna, Inday. Di may mga pulis. O kung unsa man ang imong sa pamilabot ini. Nga nung atakan man minimo kwarta. Tungod kay nalukoy ko ninyo. Naibaw ko nga, pobre kay mo. Inday, mihila ka? Okay, gutom man. Muinam raman mi karon na ginit tubig ikan din ni sa tapay. Aron din ni may makot man. Kay mamang ko mag-atos merkado. Luya ko day nimo god. Nay maayo day, ha. Ali, mamalik tas merkado na. Unya, ihatod ka na mo balik sa inyo. Dali na. Mayong adlaw. Johnny? Mikmik, mayong adlaw. Mingaw man. Wa mo tingali sila din is ila. Hello, boss? hay magkakaroon. Niyan ako sa tubangan sa ilang payag ni Johnny, boss. O niya, naa sila?
Wa man, boss. Mingaw ilang bay. Unya, sa may plano ni mo, ha? Nganong naam ka si ilang dyan, eh? Ganahan makakamahibaw kung sila ba ang nag-uli sa lungon, boss. Magsusi lang ko. O sige, balita yun ko. Niya natas inyo, Inday. Sige, sud na. Pakat na ng imong lula, day. Oh, Lula! Lula! Mga na ta! Ay, di naman siya kagikan ining pagkaon, ha? Gawat na siya ka! Oh, Ay, kauton yung bata. no, Inday. Pangkat ko mangawat, good! Di Ano ba yung giinan police? ko na ba't ikaw? Gabisan manunusan patas Uyas gusto. bata eh. Dili ka magawat. Wala. Kob! Aray na Uy, gibunalan sa lula ang bata. Di lagi ka magawat kay mapresyo ka! Ay, nana! Sakit na ka! Kahit kang Lula! Ay lang punali si Inday. Huwag na siya mangawat. Kami ang nagpalit og pagkaon para ninyo. Bitaw, lula. Ay, lag kasuko. Gusto nas pagbunal sa bata. Namalik mo! O Lula, tungod kay ganahan ming mutabang ninyo. O ganong tabangan man mininyo. Tungod kay ako ang mubayad sa kung apuhan ninyo. Unsya? Misulti na ko nimo nga apuhan ko si Lolo Pilo, di ba, Lula? Kung mauna, ongo siya di ay ka. Di ko ongo, Lula, eh. Kana ang ipaniguro ko. Usa pa sa... Huwag ko mo tuo nga ongo ang akong apuhan. Ongo siya. Ongo si Pilo. Gibalbal niya si Melvin. Nakita ko yun nga nagunit siya kasing-kasing sa akong apo. Unsa? Unsa? Bidagan siya. Gidani ang kasing-kasing ni Melvin. Unsa, Lula? Mangtas nga ongo ang imong apuhan. Mangtas! Oh, Lula. Lula, mga nata! Gutom na kayo! Lola, kaon na mo. Ni ami aron mahusay mo si Johnny. Lula, sa ako nang giingon, kung unsa man ang sa kung apuhan nimo, ako ning bayran. Lula, nagdako ko nga si Lolo Pilo ang nagatiman ako. Og bisan ka usa, huwag ko makakita nga doon na siya gibalbal. Ang ako laging apo ang iyang gibalbal. Mutuo lang ko, Lula, kung doon na pa ilaing biktima nga akong lolo nga makabarog sa pag-aongo sa akong apuhan. Lula, ngit man. Uy, hala! Ina! Milumoy ang bata! Kinahanglan magpagkaon na siya. Boss. O, agad mauli si Johnny o si Mikmik ila, uy. Nga ba, sigmilayas na tubos. Muna duda na ko. Di ay, ha? Huh. Sige. Magsabot sa inyong buhaton karong gabi. Unsam day plano ni mo karong gabi, boss? Usa na lang kamusuliyo ang wa pa malungkab. Oh. Sa picture nga nakuha ni mo, boss. Kana mo sila yun na lang ni Escolastica Amador ang wa pamahilapti. Ngano na kasiguro man ka, Milchi? Okay, mo man ako mission, diba? Kuha ano picture sa mga musoleo? Og kanang maong musuliyo ang lungkabuntak karong gabi. O, unsa? Unsa? Unya, unsa man nato anak, boss? Nga naaman sila si Johnny ug Mikmik nga nagbantay sa sementeryo. Sila unahon sa pagpahilom. Una pa nato lungkabon ang musuliyo. Aha. Nagginahanglan na kamo og tabang aron. Dili makapanghilabot si Johnny sa paglungkab sa katapusang musuliyo nga naa sa picture sa iyang apuhan. Hindi. Hinay lang sa pagkaon, day. Inyo man ang pagkaon tanan, Inday. Hinay lang. Lola, ay nagkasuko na ko.
kung unsa man ang imong pagduda ni Lolo, o kung unsa man ang imong nakita, doon na gyud siguro ni rason. La, nakita ba gyud nimo nga gikaon ni Lolo Pilo ang kasing-kasing sa imong apo? Wa. Oh, kung mao na, doon na rason kung anong si Lolo ang nagunit sa kasing-kasing sa imong apo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!